Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kamong tanan? Sa ngalan sa pagtulunan nga PEDM, ang Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kinasingkasing kami nga magdapit kaninyo sa pagpamati nining usa ka takna nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Magarayo, magapanghinaot nga ana-ana kamo sa inyong tagsa-tagsa ka mga nahimutangan o gubano sab sa inyong mga radyo o sa mga naglantaw sa Facebook o sa YouTube. Ginapangumusta namo o ingon man usab kami magapanghinaot nga panalangin ni Master. Iya nga ipaabot kaninyo og iya kamong tagaan sa kapiskay, kabaskog sa panglawas, labaw tanan sa paggamadasigon sa inyong mga hunahuna aron sa ingon niya na hapsay ang inyong pagtimbang-timbang niining mga kamatuoran nga among ihatod diha kaninyo. Mga kamatuoran nga puro lang mga nakasulat sa Biblia. Kung mga may basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron supakon sa ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga mapatalinghogan dinhi sa Sibihan sa Power Radio sa oras kita sa alas 5 lungtad hangtod sa alas 6 sa sayong kagabion sa Sabado. O sa Domingo sa teleradyo sa Kidapawan, mabatian kini ang programa sa ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao sa oras sa alas 5 hangtod alas 6 sa gabi sa Domingo. O karon makauban pa nato ang uban pa nga mga ministro sa PEDM. Kinasab si Brother Danilo Nakwa. Kumusta mga kaigalan mga kaigsuunan, kini yung alagad sa kanginan, Evangelista, Brother Jiggy Macarayo, nga mayusa nga makiguban sa pagton sa mga motoran, nga aron among ihatod ya kaninyo. Ug aron dili sa paglangay, ihatag ko kamo sa kauban ko pa mga ministro. O kini usab si Arturo Sartarin. Kini usab inyong alagad Brother Abilino Nabalitan Jr. alang sa paghatod sa kamatuoran ug ingon usab sa magpaila ang atong kaubang ministro. Kumusta mga higala ug mga kaigsunan? Kini yung inyong alagad, Evangelista Brother Rudy Camus, magapagiguban kaniyo sa usa ka taknang tulumanon sa pagtulunan nga PEDM og magpaila pa ang kaubang ministro. O kini usab si Brother Bobby Arado. Kinusab yung alagad sa kanginan, Brother Jerry Villacora Amudja. Kamusta kaninyo mga kagilaan o kisuran kinisab si Brady Romira Macamos tambayayong usab karon sa pagkatud kaninyo sa kamaturan aron makapadangat kanato ngadto sa kaluwasan. O karon mga kigsunan ibalik ko kamo kang Brady Hermogenes Macarayo aron sa paghisgot sa tema. Nining higayon na karon mga kaigalaan og mga kaigsunan. Sa dili pa tamo adto sa unahan nga sa aron sa pagtuon sa tema, binabati po natin ang ating pinakamamahal na General President and Founder ng organisasyon ng ICAGC, Ma'am Lilia Tuonan. Magandang hapon po sa iyo, Ma'am, at sa iyong buong sambahayan. At sa ating pong General Secretary, Ma'am Lisa Subak sa organisasyon sa ICAGC, binabati po natin at isa na pong PEDM. Magandang hapon po sa iyo, Ma'am, at sa iyong buong sambahayan. At ginapangumusta po nato ang atong legal counsel sa PEDM, si Attorney Pampilo Agbong. Mayong hapon kanimo di Attorney. O nining higayon na karon ang atong paghisgutan ang kabahin hitungod sa lakaw sa panahon, pero sa dili pa nato na hisgutan bradani ang tema nato karon ato sang mahisgutan unsa ang sistema sa PEDM kung legal ang atong paghisgutan sa hitungod sa relihiyon nga PEDM bradani. Ang status sa atong PEDM nga Association Brad Macarayo, ang iyang status is active. So maintain ang atong status sa Securities and Exchange Commission o kini na rehistro kanitong Marso 6 tuig 2024 o na umugna kini atong December 29 2023 ug ang mga katuyo ani ning atong tulumanon o ning pagtulunan nga PEDM mao kini ang katuyan sa pagtukod nining kapunungan mao ang pagpakailap sa pagsalig diha sa Espiritu Santo nga nagpakatao o sa espirituhanong pagtulunan sa pagkamatinuoron, pagkamaunungon, pagkamatinud-anon o pagkamalulot. Nya adunay katuyon usab sa paghupay o pagpagaan sa tawhanong kasakit, pinagi sa pagtambal sa spiritual nga pamaagi o sa dental nga panginahanglan sa mga tao nga nagkinahanglan sa ilang mga kagamitan sa ngipon.
o ang pagmugnaw usab og mga sangang buhatan sa nagkalaing dapit. O ang pinaka-importante nga qualification sa sakop sa PIDM mao kini ang sa Article 10, Paragraph 4, adunay maayong baruganan diha sa katilingban o nagbaton og kineya sa pagkikangay o pagsinabtanay sa ubang mga reliyon. Musama ka na ang status sa akong pagtulunan ng makarayo. Oo. O ang usa sa pinaka hinungdan nga nung gitukod ang PIDM gawa sa paghatag sa pagtabang pinaagi sa pagtambal sa paagi sa mga gitudlo dinhi kanato sa paagi sa pagtambal ginamit ang mga pulong. So ang pinaka point nga nung naitukod ang PIDM para mapakailap ang pagsalig sa mga tao diha sa Espiritu Santo ilabi na gyud nining dagan sa panahon karon. Kung labi na kung adtuan nato ang Biblia o unsa ba ang mga gitagna sa Biblia mao ni ang atong tema nga nakasulat nga mahitabo ilabi na gyud sa mga tao, sa mga mananap ug sa mga kalanggaman ug sa mga kaisdaan sa dagat ug sa tanang mga butang nga ania sa kalibutan. O unsa ang mahitabo sa tibuok nga kalibutan pag-abot sa panahon, pag-abot sa adlaw sa paghukom o unsa ang paagi nga ang tao maluwas kana ang atong pagahisgutan niini karong higayuna. Diretso na ta mo adto na ta sa Biblia nga atong giingon nga unsa ang mga tagna nga gipasidaan-daan sa nakasulat sa Biblia. Usa sa mga tagna nga atong pagabasahon o kana gipasidaan na daan Brad Art, unsa ang mabasa nato nga nakasulat sa Biblia kung ang atong hisgutan ang kabahin sa mga tagna unsa ang nakasulat diha sa Biblia? Ako lang basahon din ni Brad Hilmaris Macarayo dinhi sa Biblia ang pulong sa Dios dinhi sa pinadayag. Siyang kapitulo 1 bersikulo 3 mao kini ang nakasulat. Bulahan ang nagabasa og ang mga nagapaminaw niini nga sulat. Kung tumanon nila ang naisulat dinhi kay ang mga panagna dinhi hapit ng mahitabo. Sa nakasulat sa Biblia nga bulahan ang nagabasa, bulahan sad ang nagpatalinghog. Kay og bulahan kung naggituman sa nagbasa, ilabi na gyud ang katong mga naminaw nga tumanon ang ilang nadunggan o gipasabot sa katong gabasa o kay ang mga nakasulat nga tagna diri hapit na matuman sa atong nabasa nga nakasulat sa balang kasulatan. Base sa gisulti sa atong Ginoong Kristo, walay bisan usa nga gikudlit diha sa Biblia o gibutangag tulpok, mamang gibutangag tulpok na kay muabot gyud diha ang katumanan. Walay masayloan ang tanan matuman kung unsa man ang tagna nga gikudlit diha, gibutangag tulpok, nagpasabot nga adunay katumanan. Ug matud pa sa atong Ginoong Kristo walay pagasayloan ang tanan gyud na matuman. Unsay prueba ni ana Brad Jordan kung atong basahon ang nakasulat sa Biblia? Probe na Brad Macarayo atong pagbasahon diri sa nakasulat sa Biblia nga King James Version, siya nakasulat sa Matthew, siyang kapitulo 5 versikulo 18 mo kanyang ipahayag. Kaysa pagkatinuod, sultihan ko kamo, nga samtang magaluntad pa ang langit ug ang yuta, walay pagkasaluan sa kasuguan, bisan usa na lang kakudlit o usa katulpok niini, hangtod ang tanan matuman. Tanan nga mga gikudlit diha, nga gibutangag tulpok, base sa gisulti sa atong Ginoong Kristo walay pagasayloan ana. Kutob sa gikudlit diha nga tagna, gibutangag tulpok, nagpasabot nga aduna gyud katumanan sa mga nakasulat sa Biblia nga base sa gisulti sa sitas nga gibasa ni Brad Art nga ang mga nakasulat dinhi hapit na mahitabo. So nagtumbok na sa mga tagna. Ug ang usa sa mga tagna nahilambigit diha ang mga tao, mga mananap, bisan pa ang mga kalanggaman, bisan pa ang mga kaisdaan sa dagat ug ang tanang mga butang ug ang gisulat diya sa Biblia ug unsa ang mahitabo. Mao na nga gibutang nato sa atong
heading sa atong tema karon kung unsa ang mahitabo nga gisulat diha sa Biblia. Brad Romy, unsa ang mabasa nato kung maghisguta sa gisulat sa Biblia kung unsa ang dangatan sa mga tao, mga mananap, bisan pa sa mga kalanggaman o sa mga kaisdaan o sa mga butang, unsay dangatan, Brad Romy, sa mabasa nato sa Biblia. Pagalaglagong yung ganabrad makarayo at ulong pagbasahon ang priba din is nakasulat sa Supunia sa iyong kapitulo 1 bersikulo 2 hantod sa 3. Akong pagaututon sa hingpit gayud ang tanang mga butang gikan sa naong sa yuta nagaingon si Jehova. Akong pagaututon ang tao ug ang mananap akong pagaututon ang mga langgam sa kalangitan o ang mga isda sa dagat. Sa nakasulat sa Biblia, laglagon, pagauton sa Dios sa hingpit. Gikan sa naong sa yuta. Unya unsay pagauton, mga mananap, mga tao, ang sa pagyod, mga langgam sa kalangitan, mga kaisdaan sa dagat, o mga kapangdulan sa mga dautan, o putlon ang tao gikan sa naong sa yuta, nagaingon si Jehova. Sa ato pa, mga butang, ug ingon man ang mga tao, mga langgam, mga hayop, mga kaisdaan, o mga tao. Sa nabasa nato sa Biblia, pagaututon sa hingpit, nagaingon ang Dios. Unay atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ug dili lamang kay mga tao lang, dili lamang kay mga hayop, o mga kalanggaman o mga isda o ang mga butang, kundi bisan pa ang kalibutan. Pagaututon sa Dios o ang gipasabot, unay giingon nga ang kalibutan adunay katapusan. Padulong sa pagkatapos. Doon na ba tayo pruiba ni ana nga mabasa sa Biblia, Brad Bobby? Og na jud mabasa Brad makarayo sa ang pulong sa Dios. Mabasa na to sa unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 7. Mo kini. Hapit na ang katapusan sa kalibutan, busa pagbaton kamo og abtik nga panghunahuna og pagpugong kamo sa inyong kaugalingon aron walay mahimong babag sa inyong pag-ampo. Mao nay mabasa Brad Macarayo. Sa nabasa sa Biblia, haduol na ang katapusan. Matog sa gibasa ni Brad Bobby, ang katapusan sa kalibutan. Ang gibasa niya ang pulong sa Dios. Kung basahon ka na dinhi sa King James Version, giingon sa unang Pedro 4 bersikulo 7, sa maulang gyapon nga sitas, giingon, apan ang katapusan sa tanang butang nagkahiduol na. Dito sa ang pulong sa Dios, mabasa katapusan sa kalibutan. Dinhi sa King James Version, katapusan sa mga butang. Mauna nga ang mga tao ug ang mga mananap, mga langgam ug ang mga isda apektado pag-abot niya ng panahon na. Mga butang ug ang kalibutan mupadulong sa katapusan. Kana ang atong nabasa sa Biblia. Ug base sa gisulti sa atong Ginoong Kristo, naaraman na sa tao ug mutuo ang tao sa dili iya man kay nalatid sa Philippine Constitution. Sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5, doon na tayo freedom of speech, of doon na tayo freedom of religion. Busa, doon ay libertad ang tao pagpili ug asa ang relihiyon nga imong pasakupan. Kung unsa ang imuhang doktrina, so imong i-doktrina para pagpalambo sa pagtulunan. So inana nga sistema. So nagkadaiya ang mga prinsipyo o mga pagtuo sa tao nga gikuha diha sa Biblia. Kung kana mo gituohan, di katungod kana niya kay niata sa nasod nga adunay kagawasan. Kagawasan sa matag relihiyon o kagawasan sa pagpasabot sa tao aron ang tao makasabot umudawat kung asa ang pagtulunan nga iyang pagadawaton. Kana ra nga sistema, basta ang gibasa namo sa Biblia mauna ang gisulat ug mao po na ang gidoktrina sa mga ministros dinhi sa PEDM nga ang mga tao giplanuhan na pagaut-uton sa Dios sa hingpit og ang mga mananap og ang mga tao og ang mga langgam og mga isda og mga butang og ang kalibutan kana moy atong pangandaman kanus-a kana mahitabo nga ang tanang mga tao pagaut-uton sa Dios
pag-abot kana sa adlaw sa paghukom tungod kay adunay mga gitakda diha sa gisulat sa Biblia daan pa sa panahon pa sa mga apostol ug di lamang kay panahon sa mga apostol bisan pa sa wala pang panahon sa atong Ginoong Hesukristo niyang mga apostoles o gisulti na kanadaan nga adunay pagahimuon nga paghukom ug pag-abot sa adlaw sa paghukom ang mga tao tanan mga tubang sa hukmanan sa Dios pag-abot sa panahon og magapanubag diha sa Dios pag-abot sa adlaw sa paghukom. Doon na ba kita'y prueba ni anak Brad Abilino? Oo, Brother Macarayo, natay mabasa din sa Roma Kapitulo 3, versikulo 19. Kini nagingon. Karon nahibalo na kita nga bisan unsay gisulti sa kasuguan, kini gisulti ngadto sa mga anaa sa ilalom sa kasuguan, aron ang matagusa kababa masapungan, o aron ang tibuok kalibutan may sakop sa ilalom sa paghukom sa Dios. Mo kay ato babasa ato Brother Macarayo. O busa tin-aw nga ang tibuok nga kalibutan mahisakop ug mailalom sa paghukom sa Dios. Kung basahon kana sa ang pulong sa Dios sa Roma 3:19 sa maulang gyapon nga sitas, ingon na nini ang atong mabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon nasayra na nato nga ang tanang ginaingon sa kasuguan alang kanato nga mga Hudyo nga nagkinabuhi ilalom sa kasuguan. Busa dili kita makaingon nga kita dili silutan. Ang tanan manubag sa Dios tungod sa ilang mga sala. Tanang tao magapanubag pag-abot sa adlaw sa paghukom, manubag ngadto sa Dios sa ilang mga binuhatan. Munay giingon nga pag-abot sa panahon wala exempted. Tanang mga tao magapangatubang sa hukmanan sa Dios, matarong ug daotan. Muna ang atong mabasa sa Biblia. Pero asa ang prueba ni anak Brad Jiggy? Ang prueba niya na Brad Macarayo, ito lang basahon sa unang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 20. Nga kaniadto wala man nagpanuo sa diha. Sa diha nga sa mga adlaw ni Noe, ang pailob sa Dios nagpaabot. Samtang gibuhat pa ang arka nga niini, pila lamang kabuok. Sa ato pa 8 ka tawo ang naluwas latas sa tubig. Sa nakasulat sa Biblia dunay mga tao nga nahiagom na nga gisilutan sa Dios. 8 lang ka tawo ang naluwas. Niadtong mga panahon na sa nabasa sa Biblia. Palihog pagbasa Brajigi sa nakasulat sa Ecclesiastes 3 versikulo 17 Brajigi. Tanaw na to sa nakasulat sa Biblia. Oh. O niya itong mabasa. Ako miingon sulod sa akong kasing-kasing, ang Dios magahukom sa matarong ug sa dautan. Kay adunay panahon alang sa tagsa-tagsa ka tuyo ug alang sa tagsa-tagsa ka buhat. Sa nakasulat sa Biblia, sa gibasa ni Brajigi, ang unang Pedro 3 versikulo 20 nga niadtong mga panahon na 8 ka tawo ang naluwas. O sinuwi nakasulod sa panahon sa paghukom din gihukman ang tibuok nga kalibutan. Ang mga tao nga gihukman sa Dios nga matay niadtong panahon na 8 lang ka tawo ang naluwas, sinuwi ug ang iyang asawa ug ang 3 niya ka anak nga lalaki ug 3 ka binalay niya nga asawa sa 3 niya ka anak nga mga lalaki, tagsa-tagsa silang asawa. ug ang usa ka babae nga asawa ni Noe, 4 ka babae, 4 pud ka laki. 8 sila tanan nga naluwas. Pero naa sila sa panahon nga gihukman sa Dios ang kalibutan. ug ang katong mga tao nga wala mo tuo niadtong mga panahon na mutoy na nga matay niadtong panahon na. So sa ato pa munang gipasabot sa Ecclesiastes 3 versikulo 17, hukman sa Dios ang tao matarong ug dautan. Pero ang kalainan sa mga matarong nga mituo hain ang kaluwasan, so makadangat sila sa kaluwasan. Pero ang mga tao nga wala naman mutuo o wala nagbuhat sa pagkamatarong, munang mahidangat sila sa kalaglagan o mapagahukman sila ngadto sa pagkalaglag. Mauna ang atong nabasa sa Biblia. Munang giingon sa Sophonias Kapitulo 1 versikulo 2 hangtod sa versikulo 3 nga laglagon sa Dios ang mga tao. Asa diha. Maunang pag-abot sa adlaw sa paghukom, magapanubag ang mga tao ngadto sa Dios. Muatubang ngadto sa Dios, matarong og dautan, pero may kalainan.
ang mga matarong didto sa kaluwasan nga gibuhat po nila ang ipabuhat sa Dios ibo sa kaluwasan. Pareha nang gibasa ni Brad Jiggy sa unang Pedro 3:20. Ato man ang susyon ug unsa ang gibuhat niya ug unsa ang iyang gituman ngano nga nakadangat sa kaluwasan. Sinuwi ug ang uban sa iyang pamilya. Niadtong panahon na may gipabuhat ang Dios ana gawa sa pagkamatarong nga iyang gibuhat. Busa dakog advantage ang mga matarong ikumpara sa mga wala gatarong, pero nagdepende kung tagaan sa Dios og konsiderasyon. Kay niya atong pagabasahon sa nakasulat sa Isaias 1, o parehaan ning mabasa nato sa Isaias kapitulo 1 versikulo 18 nga mabasa nato sa Biblia. Gagingon, umari kamo karon ug usahan ta paghusay, nag-ingon si Jehova, bisan pang inyong mga sala mapula, sila pagapation ingon sa nibi, bisan pa sila lubos mapula, sila mahimong sama sa maputing balhibo sa karnero. O kung kana mo ibasihan po nato, naara sa Dios kung limtan niya ang mga nangagi nga kasalanan. Ang sa Dios lang kung nakapangalaga na niya ang tao, tuloy-tuloy naman ang tao nga magbuhat sa pagkamatarong para nga makaambit siya o makadawat siya sa kaluwasan, nasa Dios ang tanan nga mga desisyon. Ang sa tao lang, kung unsa may gitudlo diya sa Biblia, inalanson doon sa tao para matuman ug unsa ang kabubuton sa Dios para makadawat sa kaluwasan nga iyang gitagana ug iyang giandam para sa mga tao nga mag-aalagad kaniya ug moilang adto kaniya. Mao na ang pinaka-importante para sa tao tungod kay kung hisgutan nato ang sitwasyon sa kalibutan, nakapeligro ang sitwasyon nganuman tungod kay sa kalibutan nga atong gipuy-an dunay duha ka pinakakuyaw nga mahitabo kung maghisgotas paghukom. Pero ang una, bisan pag itampo pa ang mga nahitabo, bisan pa kanang gubat-gubat sa mga nasod karon, nasod batok nasod, o kanang ipuno pa ang katong unang gubat sa kalibutan, ikaduhang gubat sa kalibutan, di pa makabastar aning palaabuton nga paghukom kining duha man ni kahugna nga paghukom. Dunay paghukom nga nahitabo na pero pinakakuyaw man to. Pero mas duna pagi pinakakuyaw. Tungod kay kining pag-abot aning paghukuma, kining mga tao ug mga mananap ug ang mga magbisan pang maisda apektado. Unya ang mahitabo pag yun sa kalibutan, nahitabo naman ang katong gibasa ni Brad Jiggy kaganiha. O katong sa nahitabo sa panahon ni Noe nga 8 lang katawo na luwas. Ang uban nalaglag ni adtong mga panahon na ang wala mo dawat nga nakasulod sa arka mo to iyang gibasa ganiha. So sa nakasulat sa Biblia kung atong lantawon ang nahitabo sa una, mas kuyaw pa ni, pero kung kuyaw man to, tiaw mo'y wala na yuta nga makita niya itong panahon na. Gawas lang tingali kung sa panultihon pa na sa uban, mayuta yun nga wala maabot sa tubig. Sino kay magluto man to sa dito sa iyang mga pagkaon, sa inadlawng pagkaon, nagbuhat gito siya abuhan. Mura tong yuta nga wala yun maabot sa tubig. Kaya naaman to sa arka, buhat abuhan. Yan itong panahon na. So, pero katong mga wala makasulod sa arka, ang yuta nga nakasulod sa arka, wala maabot sa tubig. Pero ang yuta nga wala gyud in taon makargas arka ay naabot gilapawan pas tubig. Niadtong panahon na. Pero ang kalibutan nagpabilin hangtod karon. Bisan panahuman nato ang hukom nga nahitabo sa una. Pero kini karong ikaduha nga paghukom nga atong atubangon mo ni pinakakuyaw kay ang tanang mga butang ug ang tanan nga niya sa kalibutan gitagna bisan pa ang kalibutan nga mawala ni. Ngano man gitagana kining kalibutan nato karon sa kalayo pagasunugon kini pag-abot sa adlaw sa paghukom. Niya atong basahon sa nakasulat sa Biblia sa ikaduhang Pedro. Pero kini nga paghukom nga gisgutan diri duha ni ang gisgutan ni apostol nga si Pedro. Ang isa nahitabo na, ang isa pala abuton pa og nasulod ra bata niining panahon na kini karong ikaduha nga atubangon nato. Niya basahon ko, kwintahon din nato sa diris nakasulat sa Biblia. Sa 5 sa kapitulo 3 ikaduhang Pedro. Sila nagpakabuta sa tinuod nga butang nga mao kini nga ang karaang panahon pinaagi sa pulong sa Dios dihay mga langit nga naglungtad og usa ka yuta nga naumol gikan sa tubig ug pinaagi sa tubig.
nga pinaagi niini ang kalibutan nga nagalungtad kaniadto gilunupan sa tubig og nalaglag. Motong gibasa ni Brad Jiggy ganiha sa 1 Pedro 3:20. Pag abot niini nga gilaglag ang mga tao sa ibabaw sa naong sayuta, muni giingon gilapawan ang tanang mga yuta, walay nabilin nga wala lapawi sa yuta, sa among giingon gawas lang kung nagbuhat si Noe abuhan sa iyang arka, unya naggamit siya itong yuta niya itong panahon na maura to'y wagin maabot ng taon sa tubig. Kaya ito amang nakasulod sa arka nga mao'y kaluwasan niya itong panahon na. So, pero nining pagkahitabo, nahitabo to ang paglaglag sa Diyos, gihukman niya ang kalibutan. Ang mga gilaglag niya, nagpabilin ang kalibutan. O niya karon, niya na punta diri sa kalibutan nagpuyo, pero dili ta magkumpiyansa. Ngano man ni ay giingon sa city, apan pinaagi sa maora usab nga pulong ang mga langit ug ang yuta nga karon nagalungtad gitagana alang sa kalayo, ginatipigan alang sa adlaw sa panudya ug sa paglaglag sa mga taong dili Dios nun. Unsang sitwasyon sa kalibutan na atong gipuy-an karon? Mga kahigalaan nga nagsunod sa programa, ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Ang kalibutan human gilunupan, nihubas ang tubig. Ang nagpabilin nga tubig maura nang naas kadagatan og naas mga kasubaan kana mga dagko nga mga sapa o mga suba, mga katubigan. Pero ang gigamit sa unang paglaglag sa gilaglag sa Dios natong panahon Noe, nihubas. Paghubas, nagpabilin ang kalibutan ni daghan na pong tao. Mo ni karon nga naaputan ni ining panahon na, pero di ta magkumpiyansa ngano kining kalibutan nga atong gipuy-an gitagana kini sa kalayo aron pagasunugon pag-abot sa adlaw sa panudya sa mga taong dili Dios nun. Karon kumingon tao ang pagsunog anak katurma mga taong dili Dios nun. Kung nagpabilin ta city kun di ra kutob. Dabi kay naa may Dios og hangtod sa bersikulo 12 nga giingon apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dagkong dinagook ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga ania ni ini po sa tagkadiyot kanang giingon nga ang langit ug ang yuta kalibutan pagasunugon og matunaw sa hilabihang kainit og ang mga binuhat nga mga butang. Mao ba ning mga binuhat sa tao nga makita nato nga mga butang sama-sama nga sakyanan, sama-sama gipangbuhat sa mga tao, mga dagkong mga building o gibuhat sa mga tao. Kanang tanang mga butanga pagatunawon pag-abot sa panahon tungod sa hilabihang kainit. Sa bersikulo 11, sanglit kining mga butanga pagatunawon man sa ingon pagkakinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagka-Dios nun, nga magapaabot og magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios nga tungod niini pagaduslitan og pagatunawon ang mga langit ug ang makasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo. Unsay dangatan sa kalibutan? Pag-abot ni atong giingon ni Apostol Pedro sa 1 Pedro 4 versikulo 7, katapusan sa mga butang, katapusan sa kalibutan. Ang mahitabo, pagatunawon, pinaagi sa kalayo, pag-abot sa adlaw, sa paghukom. Ang langit ug ang yuta pagatunawon ug ang mga butang nga binuhat sa mga tao nga ania sa yuta. Bisan pa ang kalibutan, dinhi gibutang ang mga binuhat sa tao nga mga butang. Pagatunawon. Walay mahibiling pag-abot sa adlaw sa paghukom. Ingon ana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Naaraman na ang taog mutuog sa dili. Pero unsaon man nga mao may nabasa sa Biblia, mo po'y among gituuhan. Ingon ana ra nga sistema. Ang purpose lang namo ngano nga kini among gisgutan kanunay sa ere para nga ang tao mangitag paagi sa unsang paagi maluwas ang tao pag-abot ni anang panahon. Unsa ang instruksyon sa Dios nga gisulat sa Biblia para nga makalikay ta ni anang panahon. Mao na ang purpose ngano nga amo kanang gitun-an diri sa ere. Kanunay namo nang gibalik-balik para pag-abot sa panahon wala nay kakulangon ang mga ministro sa PEDM pag-abot ni anang panahon. Saon mao maginay gitakda, mao maginay gibadlis diha sa Biblia, gikudlit nga mahitabo. So ang ato na lang, puno na lang tas pagpangandam. Sama sa gibuhat sa una.
Diin sa panahon nga gipalunupan ang kalibutan, gihukma. Hukom ra ba to? Mabasa litra por litra. Hukom to. Hukom. Pero gumikan sa tinguha sa Dios nga ang iyang tinguha dili kay usa lang ka tawo unta ang maluwas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pamilya ni Noe ug si Noe apil ana. Giihap na to gikan sa number 1 paingos 8 kay mao ra man ang ihap sa mga naluwas nga gi-record sa Biblia. Nga si Noe ug ang iyang mga anak ug ang iyang asawa ug ang mga asawa sa iyang mga anak. Pero ang gusto gyud sa Dios, ang tanang tawo maluwas atong panahon na. Unsay prueba ni ana? May prueba ba kita, Brad Danny? Ano na kita prueba niya na Brad Macarayo o kini atong mabasa sa basahon ni Timoteo. Sa unang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 3 hangtod sa 4, ingon niya pahayag. Kay kini maayo og nahamutan sa Dios nga atong maluluwas nga tinguha sa tanang mga tao nga mga luwas og nga makadangat sa paghila sa kamatuoran. Busa ko na ang tao na kinahanglan kamatuoran o kagawasan o kaluwasan, ang Diyos mismo nagniuha po nga wala tayo exempted ang tanang tao, pero naay kondisyon nga ang tao nga gusto maluwas kinahanglan makadangat sa kahibalo sa kamatuoran. Sa nakasulat sa Biblia ang daan ra nahibaw-an gid sa Dios kung kinsa iyang paggalaglagon o kinsa iyang luwason ngano. Wala man niya ignas Noe nga pagbuhat og mga arka Noe. So, Usara gibuhat pagbuhat og arka Noe para maluwas ka og ang imong pamilya. Mao ra gi. Na, pero ato man ang puribahan karon ug unsay tenor sa sinultian sa Dios. Wa man niya pagbuhatan dag arka para daghang makasulod sa arka. Wa gyud pagbuhat og mga arka. Ha? siguro pa yung mga mananap. Siguro pa. Nya tuwa pa gyud ipauban ni Noe. Nya tong panahon na. Mo na giingon lagi nga. Kung lang taon na to sa history, Bradani, ang panahon bitaw ni Noe, sa tinuod lang nga pagka-istorya, mas maayo pa ang mga, niyatong panahon na ba, hindi lang ikakuan, pero mas maayo pa ang mga mananap uban ato kay naluwas pa. Pero ang ubang mga tao nga mas malamon pa sa mga mananap. Yun, kay wala man mutuman sa wali ni Noe ito ng kaluwasan. Sa arkar ng kaluwasan ito na, usa rin kabuk. So gusto ka maluwas, sakay yun ka ni Noe ito muna. Pero mauna, Bradani, nga, Dios ragi nahibalog sa tanang mga mananap. Dios ragi makasabot og makamando sa mananap kay ngano maginanulod magito dito kay ang iyang plano tagduha ka pares ang katong mga mahinlo, ang katong mahugaw isa ra gyud ang pares. Pero ngano pag gyud nga pag-abot ato panahon na namang mga mananap ni sulod. Diyon sa katong Noe pagmanlo. Ay kung igna nga si Noe nagwali dito sa mga mananap. Gani. Na siya nga sistema. Ay kung igna nga nagwali po si Noe sa mga mananap. Kaya nangaluwas mananap. Naluwas niya. Mawali mo sa kaluwasan gibuhat ni Noe. Yeah. Nakasabot si Noe nga modawat sila sa doktrina ni Noe. Ganyan. Ha? Mao na. Muna na mga kaigalaan. Na niya. Aton lang tao na niya. Unsay tenor sa sinultian sa Dios. Tanawa gani. Tanawa. Okay, Brad Art, unsay gisulti diya sa Biblia sa parte sa kaluwasan ni atong panahon na nga iyang gihukman ang kalibutan. Hukom magina atong mabasa diya. Ani adin hi Brad Macarayo sa ang pulong sa Dios sa Hebrehanon sa kapitulo 11 bersikulo 7 mao kini ang atong mabasa. Tungod sa pagtuo naminaw si Noe sa pahimangno sa Dios kaniya may tungod sa mga may tabo bisan wala pa niya kini makita. Busa nagbuhat siya og arka aron maluwas siya ug ang iyang pamilya. Og tungod sa pagtuo ni Noe na pamatud-an nga makasala ang tibuok katawhan apan siya giisip sa Dios nga mata. Sa nakasulat sa Biblia gihukman ang kalibutan. Niya giluwas niya si Noe. Gipabuhat og arka. Karon unsay gibuhat ni Noe niadtong panahon na? Ang gibuhat niya, ay kay ang gibasa niya ang pulong man sa Dios. Kung basahon sa King James Version tungod sa pagtuo si Noe, napasidan-an siya sa Dios na may tungod sa mga may tabo wala pa makita, mitagad sa pasidaan ug iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay, tungod niini ang kalibutan iyang gihukman. Sa to pa hukom to sa silot. Karon, ang gibuhat ni Noe, nagbuhat siyang arka. Wala giingon nga pagbuhat Noe og mga arka kay daghan ang iyang giluwas. Kay namas unang Timoteo 2:3 ug 4 nga tingwa niya ang tanang mga tawo maluwas. Wa gini pabuhat ang daghang arka. Si Noe po usar gid ka arka gibuhat. Yang gibuhat ni Noe, wali dayon siya. Kay magwawali man to si Noe sa pagkamatarong, walihan niya ang mga tawo magtarong.
para sama siyang gibuhat nga para makadangat sa kaluwasan. Pero gipili lagi sa Diyos daan nga walo rin maluwas kay Oo. specify man ang ganong gidakon sa arka niya ganong walo rin makatawang nasulod. Oo, walo. Dagan pang mananap. Oo, mas daghan ang mananap ra dani, pero sa gibuhat ni Noe mura bag Dios ra ginasayod gyud sa gito. Lisod pod nga mananap pod ingon ni doon ni Noe kay ni dawat sa doktrina. Gigon sa katong mando ni Noe. Oo. Katong may lamot ang mga apil. Oh, mo na. Ang kuan ra gyud duha ra gyud. Katong magkasasama Unya, ang oh. mananap. Ya, mura bag pa mga nakasabot sila. Nakita na dito nga kami ni presentar na nga kami musulod diha kay pasado may kay matarong kay hinlo. Mao na. Nya sinuwi pod gidawat niya dito. Nya gimanduan dito nga duha ra nga po. Na. Nagsulod ang mga kuan dito. Makita man na diha sa kuan nga nanulod. So, inana ang sistema karon. Kay mao man ay plano dito sa Genesis. Bitanaw na to unsay gibuhat dayon ni Noe dayon ni atong panahon na. Brad Jordan, unsay gibuhat sa ni Noe ato ding panahon na? Ang gibuhat ni Noe atong panahon Brad Macarayo, ato lang pagbasahon diri sa nakasulat sa ikaduhang Pedro sa kapitulo 2 bersikulo 5. Gani wala niya kaluoy ang mga tao kaniadto nga dili Dios nun. Gipalunupan ni Noe niya ang kalibutan ug nangamatay silang tanan. Apan giluwas niya sinuwi nga nagsangyaw sa pagkamatarong o ang pito niya kakauban. Oh. So mao na siya ang sistema nga giluwas niya ang magwawali sa pagkamatarong si Noe ug ang iyang pamilya. Mao nang atong usara ka arka gibuhat pero plano sa Dios siya ra gyud nasayod gyud. Siya ra gyud poy makamando sa mananap nga ikaw sulod na kas arka. Kamang-kamang yung tao ng katapusa ang baor tao dito pati hinaya. Bisan patuod og mabuhi siya sa mabuhi siya sa tubig. Pero nato pa na hibalo gi siya nga kini mas kusog pa ni sa tidal wave, kusog pa ni sa tsunami ang may tabo kay sulod man gini kamot man gid ang baon nato panahon na. Nagtugi ng bawo nga maluwas nga siya di siya kasulod sa arka. Oh, palaabuton kay naa basig mao na tong panahon na nga Malumo siya. hukman bisan pa tong mga isda di sa dagat. Ning kamot na siya atong panahon na. Basig di sila kaginawa sulod dagat mo nang lingo hagila. Mao na. Mao na siya ang sistema. Mga kaigalaan nga nagsunod sa programa. Busa ingon ana ang aton sistema kita malipayon nga nagisgot bahin sa kaluwasan. Nga mao ba nakita nato ba sa unang panahon nga bisan tuod nga sila mananap. Medyo pungana nato ang atong nga bunga manggod sa emosyon nga nalipay ta bahin sa kaluwasan kung tumanon ba nga bisan pa gani ang mga mananap nakadangat sa kaluwasan niadtong panahon na kay kaluwasan ba ito arkar ba ya unya unsa may buhat nga sa mga tao nga mas buotan pa ang arka ang mga tao nga ang mga mananap nga nisod si arka niadtong panahon na kauban ni Noe ang gibuhat nila busy kay sila bahala na sa Noe diang nagwali na balag mangugat pa na liog ana siging wali. Wa tay pakialam ana ang iyang gibuhat nga pagwali ug iyang kaluwasan arka bahala na siya kinsa nang kauban sa arka sila lang sulod dia o tay labot kay magbuhat ta sa atong inadlaw nga panginabuhi para ni sa atong trabaho magtukod tag balay magpadako tas balay magnegosyo ta para mudako ang atong pundo mudako ang atong kwartang tinigom o mabuhi ta uban sa atong pamilya pero pag abot sa panahon nahimong kawang ang tanan. Muna giingon nga ang napundar nila atong panahon na nahimong wa na nila mapusli. Pero tan-aw nato sa Biblia, Brad Dani, unsay di ay ang mga hinungdan. Ngano nga walo ra gyud ka tawo ang naluwas ni adtong panahon nga gihukman sa Dios ang kalibutan pinagi sa tubig. Subala sa atong mabasa din sa Biblia sa Lucas kapitulo 17 bersikulo 26 hangtod sa 29 ingon niyang pahayag nga mga hinungdan nga mo'y hinungdan nga wala sila nangaluwat na itong panahon na. Sa 26 giingon, ug ingon sa nahatabo sa mga adlaw ni Noe, mausab sa mga adlaw sa anak sa tao. Nagpangaon sila, na nagpanginom, na nagpangasawa o gipangasawa hangtod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Og miabot
ug niabot kang tubig ug na lunon silang tanan. Mao man usab sumala sa nahatabo sa mga adlaw ni Lot na nagapangaon sila, na nagpanginom sila, o na nagpamana, o na nagpanmaligya, na nagpangananom, na nagpatindog og mga balay o mga puloy-anan. Apan sa adlaw nga misulod, apan sa adlaw nga mipahawa si Lot gikan sa Sodoma, miulan og kalayo og asupre gikan sa langit og milaglag kanilang tanan. Busa ang mga hinungdan day nganong sa panahon ni Noe wala maluwas kato mga tao nga wala mo ni Noe tungod sa ilang mga businesses, mga negosyo, ilang kalimanan nga nagpangaon, na nag-inom, ya na napanising sugat to wala gid suwat sa Biblia ina naging mga kasamaan man na, mga kadaotan na. So sa pananaw sa kang adlaw sa adlaw ni Lot, sa diha nga wa sila mutuo sa giwali ni Lot o pagpasidaan ni Lot, kundi ang yara pamilya pod sila mao gihapon na nagpanginom, nag-inom, na nagkaon, nagtugod og mga balay, na nagnegosyo ba hangtod nga gawa si Lot sa Sodoma, busa miulan og kalayo og nalaglag silang tanan. So ingon ana nga sistema kung buot ay una-unaon niya itong panahon na ang mga tao ba busy sila sa pagtukod sa balay kaya para kapuy-an. Ang mga langgam di na sila mistil pang magtukod pa silang Pinoyanan kay naabay sila mga puy-anan nindot, mga dagkong kahoy, pili na sa dagkong gagmay pero misulod pagis arka sila, nisulod pagis arka. Kay hibalo magyud sila kining mga kahoy karon lapawan maginis tubig. Pero gipasabot na sila sa Ginoo dan yatagan mag gipili sila daan sa Dios. Muna pinakabililhon nga bisan patuog mga mananap pero giluwas na ay giluwas sa Dios. Niadtong panahon na. Subulahan o palaran ang tao nga makadangat sa kaluwasan nga ihatag sa Dios. Mao na siya ang angay nga atong tamdan. Mao na ang unsay gibuhat nganong naluwas si Noe kay nituo sa Dios ngang kaluwasan arka. Nganong naluwas sila bisag nanay arka o kay nisulod man. Kay ni mando ang Dios nasulod na kay mao na ning panahon na. Ang mga mananapod ni apel pud pagsulod. Di ang nahitabo ni bunga bag kayuhan ang ilahang gibuhat, ni bunga ug kayuhan naluwas. Pero awagin mo tuo. Wala. Nagpasidaan na ang Dios nga mahitabo gini agpasa ang arka, buhata ang arka, pahibalo ang mga tao nga mao ni mahitabo sa kalibutan, wa gyud mo tuo. Ay naabaya na sa mga tao sa atong panahon bay karon pag dunay mga pasidaan sa gobyerno. Panalitan dunay palaabuton nga bagyo. Panalitan lang ha, panalitan dunay bagyo nga palaabuton. O mangandam dayon ang mga tao. Naunsa gyud kapangandamanan sa tao ang nakasulat sa balaang kasulatan nga mahitabo sa kalibutan. Laglagon ang kalibutan ug ang mga butang mudangat sa katapusan. Gitagana sa kalayo nga pagatunaon pag-abot sa adlaw sa paghukom. Ang ato na lang ana kung doon na may kaluwasan sa panahon sa lunop, unsa na pug kahay kaluwasan nga gitahan sa Dios nga gisulat sa Biblia, silbing instruksyon sa tao, giinstruksyonan ang tao, pinaagi sa Biblia ug unsay buhaton para makadangat sa kaluwasan pag-abot sa adlaw sa paghukom. Nga katapusan sa mga butang ug katapusan sa niya sa kalibutan ug katapusan sa kalibutan. Kana ang atong pagahisgutan. Niini karon nga higayon na sa atong pagtuon. Kay base sa sinultian sa atong Ginoong Kristo, mas kuyaw pa ni ang mahitabo kaysa lunop kining atong giatubang karon. Unsay prueba ni ana Brad Bobby? Og nadjud pruweba Brad Macarayo og mabasa nato ang pulong sa Dios sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 21. Niani. Kay ni anang panahon moabot ang labing pait nga pag-antos sa wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan. Og dili na mahitabo pag-usab ang sama niini bisan kanusa. Og mo kana Brad Macarayo. Kung pait man ang nahitabo sa panahon ni Noe, mas pait pa ni karon ang atong palaabuton. Wa pa ni mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Ang nahitabo nga kastigo o hukom, kuyaw, pait kayo to sa mga tao wa gyud kasakay sa arka ni adtong panahon na. Uban sa ilang mga pamilya, nga wa gyud mutuo sa giwali ni Noe nga kaluwasan nga maong arka.
So ang nahitabo karon kay dako mang kining kapaitan sa King James Version, dakong kasakitan ang palaabuton nato karon ni ining panahona munay pangandamanan. Duna dayo gihatag atong Jesucristo nga mga tilimadoon og ilhanan. Naghatag dayon siya unsay prueba ni anak Brad Abilino. Tinuod ka na kapatid na Makarayo. Adunay naghatag atong Ginoong Jesucristo nga sa umalabot nga atong pagabantayan. Kini atong mabasa pinagi sa Mateo kapitulo 24 6 hanggang 8 na ingon. Og makadungog kamog mga gubat, og mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan. Kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo. Apan dili pa kini mao ang katapusan. 7. Kay managgubat ang nasod batok nasod, og ang gingharian batok gingharian. Og mahitabo nga ang kagutom og ang linog sa nagkalain-laing mga dapit. 8. Kining tanan mao lamay sinugdan sa kasakit. Mao kana atoy para di Makarayo nga karon sa pagbantay sa panahon nga dunay moabot nga katalagman nga gitagana alang sa katawhan sa Dios. Sa nakasulat sa balaang kasulatan, mga madugubat ang nasod batok nasod, o mahitabo dahil ng mga guto, mga linog sa nagkalilaing mga dapit, doon ay makusog nga linog, dipindi sa kakusgon. Pero mauna siya ang mga ilhanan. Kana mga ilhanan na, nahitabo na, nakita na nato karon, nasaksihan na nato ang mga tilimadoon, mauna na nga dili ka kumpiyansahan. Mauna nga, kada mo maminaw sa programa namo, nakapokus mi sa dagan sa panahon. Pag-abot sa panahon, base sa Ezekiel 3:19 a 18:19, wala na mi tulubagon pag-abot sa panahon. Gipadayag na namo ang tanan. Unsay may tabo sa kalibutan, ug unsa poy angay buhaton sa tao para makalingkawas kaniya ang panahon na. Base sa gisulti sa Biblia. Ngun ani ra na ang atong pagatun-an tungod kay ang tibuok nga kalibutan na ilalom ni sa tunglo. O gilamon ni sa tunglo, munay atong mabasa sa nakasulat sa Biblia, tunglo sa Dios, na ilalom ang kalibutan sa tunglo sa Dios. Unsay prueba ni anak Brad Rudy? Ang puriba na Brad Makarayo niya sa Isayas sa iyang kapitulo 24 ug sa iyang bersikulo 6. Tungod nini ang tunglo maoy naglamoy sa yuta og silang nanagpuyo sulod niya na hingkaplagan nga sad-an busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog og jutay lamang ang nanghibilin. Munay giingon nga doon na paday gyapon luyo ni anang plano sa Dios. Kayo tanawa ang sulti sa Isayas 24:6 kalayo ba na ang sunog. Unya base sa gisulti ni apostol nga si Pedro sa ikaduhang Pedro 3:7 kama 10 hangtod 12, ang kalibutan karon gitaganas kalayo sa adlaw sa paghukom sa paglaglag sa mga tawo ni Dios nun. Pagatunaw ang kalibutan pinagis kalayo base sa nakasulat na napoy jutay nga manghibilin. Ang problema asa na po na sila? O unsa na po ka kay arka ba po ka? Usa ba di man na arka gyud kay kuan god. Kuan god kanang kalayo. Arka, barko mo na to para sa tubig. Pero kini karon naay jutay manghibilin. Unsa ka na kun mo na giingon nga kun diha lang ta kutob, kung kami wala masayod, mangambot-ambot pero kami nasayod mo nang gidala sa ere ug unsay mahitabo, unsa po ning gibuhat pod sa jutay lang ang manghibilin, unsay angay pagabuhaton para makaapil tani anang jutay nga manghibilin mo nay pinakanindot. Kay doon na may mahabilin, makaapil ta na, parehas mga mananap, nakaapil dito ni Noe, pagsulod sa arka, nakadangat sa kaluwasan. Ato sang susihon, plastar sa naton sa baning, gitawag brajigi nga, kining tunglo nga mo'y musunog sa yuta, o sa mga taong nagkasala ni anang panahon na. Tanaw na to na hukman sa Dios. Unsa nang gitawag og tunglo nga mo'y musunog sa yuta. Mao kani ikatulo nga tunglo Brad Makarayo. Ang prueba niya na ito lang basahon na nakasulat sa Bugna kapitulo 11 bersikulo 14. Mingagi na ang ikaduha ka tunglo, ani karon ang ikatulo ka tunglo moabot sa madali. Busa ang ikatulong tunglo di ay mao ang gitawag nga naglamon sa tibuok nga yuta o nailalom ang tibuok nga yuta o ang kalibutan sa tunglo sa Dios. Ikatulong tunglo. Kung unsa ka na ikatulong tunglo, nagpasabot ka na og gubat, may prueba bagid kita ni anak Brad Art.
Aduna Brad Makarayo dinhi sa Isaiah sa kapitulo 42 bersikulo 25 mao kinang nakasulat. Busa gipahamtang kanato sa Ginoo ang iyang kasuko ug ang kangilngig sa gubat. Nakasunog kini kanato apan wala kita mutagam. Napaig kita apan wala kita makat-on gikan niini. So sa na ka na mga intercontinental ballistic missile kumaon ay buhian, magdungan, nagbuto, tanan magbuot na pangbuto diya sa ilang mga nasod nga nagkuha na ay bradani unsa kay mahitabo. Sigurado gyud nga magundong yung kalibutan kay og naalay ma-detect nga usa ka ICBM kana intercontinental ballistic missile sa mga palitan gikan sa China mo sa Amerika, automatic ang Amerika nga buhi sa tanan ng missile padung sa China ug padulong sa ubang mga nasod. Nya katong panasod nga makadetect pod ganay kwan mabuhi pa to silang mga ICBM. So magkagubot ang mga nasod sa ICBM siguro magduwag buto hugno gid kalibutan. Mao na siyang kuan nga sa terminong gigamit sa Isaiah gibasa ni Brad Art. Siguradong mga paig kita. Sa yunan kana, siguradong mga paig kita Bibliang Katoliko ang gibasa nato Isaiah 42:25. Sa igon ni ana ang mahitabo mo nang giingon nga tunawon sa hilabihang kainit. Pag-abot niya ng panahon na. Miagi na ang unang gubat sa kalibutan nahitabo sa July 27, 1914. O ang nahitabo sa ikaduhang gubat sa kalibutan sa September 1 sa tuig 1939 hangtod sa 1945. Mao na ang nahitabo nga ikaduhang gubat sa kalibutan. Ang pinakangilngig mo na akong giingon. Namo ganiha. Nga bisan pag itampo pa ang unang gubat, ikaduhang gubat sa lunop nga nahitabo sa panahon ni Noe, di pa ka basta ngano. Nagpabilin man ang kalibutan. Ang unang gubat o ikaduhang gubat nagpabilin, pero kini ikatulong gubat sa kalibutan dinhi na makita og unsa gyud kahay mahitabo. Kini ang naas nakasulat sa Biblia base sa pinadayag 1:3 og sa gisulti sa atong Jesucristo sa Mateo 5:18 nga giingon walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Matuman ang dangatan sa kalibutan nga gisulat. Ang paglaom nato diha ra gyud ngano nga gibutang sa baylos sa PEDM. Agiparehistro sa Securities and Exchange Commission ang PEDM nga relihiyon. Unsay hinungdan nga gitukod para ipakaylap ang pagsalig sa tao diha sa Espiritu Santo. Makatarunganon ba gibutang diha? O tungod kay ang Espiritu Santo mabasa bisan pa ang atong Ginoong Kristo. Gideklarar niya daan sa dinipas kalibutan ng Espiritu Santo usa ka manluluwas. May prueba ba kita bradani? Aduna kay prueba na Brad Makarayo ang basahon nato nga version kaning sa Biblia nga nagpasmatod nga si Kristo nag-ingon yun nga magpadala siya glaing manlalaban. Dito sa Bisaya ang The Passion Translation matod pa sa Juan 14 versikulo 15 hangtod sa 17, ang paghigugma kanako naghatag kaninyo gahom sa pagtuman sa akong mga sugo. Ug ako mga muyo samahan ug siya maghatag kaninyo glaing manluluwas ang Espiritu Santo sa kamatuoran nga mahimo niyo higala sama kanako og siya dili kayud mo biya kaninyo. Ang kalibutan dili mo dawat kaniya tungod kay dili sila makakita kaniya ni makaila kaniya. Apan nakaila na kamo kaniya pagayo tungod kay magpabilin sa kaninyo og mupuyo sa sulod ninyo. Busa ang Espiritu Santo, gingon ni Kristo, mo'y mapuli kaniya, mo'y manluluwas. Mao kana siya ang gihangiyo sa Biblia. Walay laing manluluwas niya ning panahon na karon kundi ang Espiritu Santo. Musa pag-abot sa katulong gubat sa kalibutan, kining giingon nga adlaw sa paghukom. Unay giingon nga ang kaluwasan saon man nga atong Ginoong Kristo may nagsulti ana. Mao man na nga ang mabati gininyo sa doktrina sa PEDM mao ang pagsalig sa tao diya sa Espiritu Santo labi na niining palaabuto nato nga panahon ang pag-abot sa adlaw sa paghukom. Mao na siya ang sistema. Ug ang usa sa mga buluhaton sa Espiritu Santo tungod kay nagkahiusa man gud na ang amahan ug ang anak diya sa Espiritu Santo buti pasabot silang tulo nagkahiusa nga kining kalibutan na mailalom sa tunglo nga mao kana ang gubat ug pag-abot anang panahon na sigurado nga ang kalibutan mahimong dili na mapuslan. Mo man ang kabalik-balikom may namo pagbasa ng nasa Isaiah 24:1
uno o kama 3 sa ang pulong sa Dios nga translisyon. Og ang nahitabo diha sa Biblia nga gitagna nga di na mapuslan tungod kay tan-awa gani ang nahitabong gihukman ganitong Sodoma Gomora unsay nahitabo, napuslan pa ba ang Sodoma Gomora, napuy-an pa ba? Wala. Gisampula na unsa lay gigamit pag hukom ato sa Dios. Kalayo ra gikas langit nga gipaulan, kalayo asopre. Asog asopre gikan sa langit butong gibasa ni Bradani ganiya sa Lucas 17:26 ug 29. Pero kung basahon nato ang nakasulat dinhi sa nakasulat sa Biblia sa ikaduhang Pedro, kung basahon nato sa 2 nga kapitulo bersikulo 6, kung sa iyang paghimong abo sa mga lungsod sa Sodoma ug Gomora sila iyang gihukman ngadto sa pagkawagtang o gihimong panig-ignan alang kanila nga magkinabuhi nga dili Dios non. Ang naitabo sa Sodoma ug Gomora panig-ingnan kato sa mga taong dili Dios non nga giingon diha sa ikaduhang Pedro 3 bersikulo 5 hangtod 6 og sa 7 nga pag-abot sa adlaw kanang giingon pinaagi sa maura nga pulong langit karon naglungtad gitagana sa kalayo ginatipigan alang sa adlaw sa panudya sa paglaglag sa mga taong dili Dios non. Mao na siyang gisampulan na nga dunay duha ka lungsod gihimong abo pinaagi sa kalayo aso ug asopre nga gikan sa langit na kung ihulog lang daan ang kalayo gikan sa langit naunsa na gyud ka ang mga kalayong binugna, gibugna sa mga tao sama sa mga intercontinental ballistic missile. O pang-ablihan sa Ginoo ng mga kalayo nas ilawom sa dagat, ilawom sa yuta, o kanang mga bulkan sigurado na. Ambot mahitsura pa bang kalibutan? Oh. So kalayo sa ibabaw, kalayo dia sa ilawom na may tumbing ka kay wa pa ito nga kalayo ana pero kini kalayo nga nas tunga-tunga nga mao ni siyang binuhat sa tao, kalayo nga tuwas ilawom sa yuta, kalayo nga gikas langit ambot unsay mahitsura unsa kay na pag-abot sa adlaw paig mo na giingon nga sigurado mapaig ta pag-abot na panahon na nang nas Isaias 42:25 gibasa ni Brad Art. Muna diha nga ang atuwa diha ang paglaom nga mailalom tas pagtudlo sa Espiritu Santo. Unsay prueba na Brad Jiggy nga dunay pagtudlo sa Espiritu Santo? Yang prueba to lang pagkabasahan nakasulat sa ang pulong sa Dios sa iyang Juan 14 bersikulo 26. Apan kun makagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mo ang ipadala samahan puli kanako. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanan nga mga butang ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa ang pinaka-importante nga mailalom ta sa pagtudlo sa Espiritu Santo og ang Espiritu Santo mao na ang atong paminawan og siya na ang bahala unsay iyang ihatag kanato. Pero unsay ihatag sa Espiritu Santo, Brad Abilino, kung atong lantawon ang nakasulat sa balaang kasulatan, unsa ang ihatag sa Espiritu Santo itudlo niya pinaka-importante para sa atoa karon? Aduna kita mabasa Igsoon Makarayo. Kini gitudlo alang sa pagtuo diha sa Espiritu Santo ug ingon nini ang mabasa. Efesos 6 kapitulo 17 bersikulos 17 nagingon, o gamitan ninyo ingon nga helmet ang hinhanuptan ninyong kaluwasan. Gamita usab ninyo ingon nga espada nga mao ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. Busa ang usa sa ihatag sa Espiritu Santo gawas sa mga butang ibasa ni Brad Jiggy, mutudlo pa ang Espiritu Santo muhatag pa pud siya sa mga pulong gipakasamag espada nga ang pulong sa Dios gamahanan Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 12 gipakasamag espada ang pulong sa Espiritu Santo nga ihatag sa iyang mga gitudluan og pag-abot sa gubat gutom ug kamatay maluwas pinagi sa kagahom sa Dios gipaagi sa iyang pulong gipakasamag espada sa gahom ni ana. Unsay prueba ni ana Brad Rudy? Ang puriba na Brad Makarayo niya sa Job siyang kapitulo 5 bersikulo 20. Sa tinggo to magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon og sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Busa sa nakasulat sa Biblia importante nga ang tao mailalom ka sa pagtudlo sa Espiritu Santo. Sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan. Unsa ang kaluwasan? Dili na arka kay di naman ni tubig. Kalayo naman niya mao man ni ikatulong gubat sa kalibutan ang atong nabasa sa Biblia. So ang kaluwasan Espiritu Santo na gyud nga nagkayusa sila. Kinsay nagsaad sa Espiritu Santo? Ang atong Ginoong Kristo kinsay nagpadala sa Juan 14:26 mao ang Espiritu mao ang Amahan. Busa
Ang importante sa tao, magkapangalagad ka, Roma City size, ang pulong sa Dios, kung bago ka sa pag-alagad sa Espiritu Santo, makadawat ka sa pag-ampo sa Espiritu Santo, Judas 1:20, imo dayong trabaho, magwali ka sa Espiritu Santo para apil ka na sa pagpakailap, sa pagsalig sa tao sa Espiritu Santo. Unya, para ang tao matimbrihan sa Espiritu Santo, pag makasabot na, timbrihan sa Espiritu Santo ang tao para sa kaluwasan sa Efeso 4:30. Asa dayon dalon dito sa bagong langit ug bagong yuta sa unang Pedro kapitulo 3 versikulo 13. Mo na giingon nga timbrihan ka sa Espiritu Santo Efeso 4:30. Mga kaigalan ug mga kaigsuonan. Hinaut nga inyo nasabtan ang kamatuoran nga among gipadangat iya kaninyo. O kay wala naman kami oras sa ngalan na lang sa PEDM o sa kini ang inyong alagad sa kahanginan, Brother Hermogenes Macarayo, gubanon sab sa kong kauban nga mga ministro. Kinusab si Brother Danilo Nakwa. O ako sab si Arturo Satrin. Kini sa inyong alagad, Brother Abilino Nabalitan Jr. Kiniusab ang inyong alagad, Brother Rudy Camus. O kiniusap si Brother Bobby Arado. O kinusab niyong alagad, Brother Jerry Villacora Amudja. Ug kiniusap si Brother Rumi Rama Camus. Ug kiniusap si Brother Jiggy Macarayo, kami miingon. Daghang maing ay salamat sa pamati o may gabi ka natong tanan.